So maabot nga pagsaulog sa adlaw sa mga minatay karong tapos sa semana, siguradong magdagsa na sab ang mga tao sa mga flower markets. Apan sa pag-abot ninyo sa inyong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, kahibalo ba mo kung unsaon pag-preserve ang inyong mga pinalit nga mga buwak? Sa paglibot-libot sa Sunster Pilipinas sa carbon market dinhi sa Sugbo, gisaysay sa mga labing dugay na nga mamaligyaig buwak ang mga pamaagi aron mulungtad og usa o lapas sa usa ka semana ang mga buwak. Ania ang 5 ka mga tips. Una, isagol ang bleach sa tubig nga mo'y butangan sa mga buwak. Ang paggamit og bleach may usa ka pamaagi aron mamatay ang mga bakterya nga usa sa mga hinungdan nga dali rang malaya ang mga buwak. Apan gamay lang nga bleaching liquid ang ibutang sa tubig tungod kay kung daghanon ang amount niini mamahimong mamatay ang inyong mga buwak. Ikaduha, putli pahandang ang mga punuan sa mga buwak gamit ang gunting o kutsilyo. Ang angled cut mas muhatag og lugar sa mga buwak nga musuyop og tubig. Ikatulo, bisbisi ang buwak gamit ang hairspray. Ang hairspray muhatag sabog kalagsik sa mga petals ug dahon. Hinumdumi, spray kini 1 foot away gikan sa bouquet. Ikaupat, ipalayo sa mga environmental risks. Sama sa sunlight nga makapauga sa buwak ug moresulta sa dali nga pagkalaya niini. Ipalayo sab ang vase sa television sets o laing mga butang nga dunay init. Ug ang labing importante mao ang pag-ilis og tubig matag adlaw aron fresh kini pirmi. Siguraduha nga kuhaon ng mga laya na nga mga dahon ug ubang mga gagmayng particles alang sa paglikay sa infeksyon. Maris Puyo, Sunstar Pilipinas.